Kung tagkatangan, di kami sa fish pond. Ay, duhat na ka po, pero ang ito. Hindi ko siya sa fish pond. Ikuha na po ang atong ibalik. Pero makadaghan siya. Hindi lang, dito na po akan. Wow, muna ko. Siya guys. Katang, badsi pa jud. Si mo nagko ni aton ibalik kay aron makakaunta ani. Ito ibalik kay aron. Guys, daghang kay mga banisil o. Kasi nakakaon ana o akong gibuhi. Na siya daghan ni naghana siya. Ano na nagko. Ginakuha na muna sa sapa sa una. Pero magkuha ta. Kasi mao ni banisil mga palangga, dagko na siya oh. Akong gibuhi diri sa fish pan oh. Kaya aron makapanglibre tag sudan.